Dol, aning video mo kaunta og lechon sa City of Carcar. Natay tuon na isa sa mga pinakasikat na lechon sa Carcar nga bago ra nag-ablin. Nya apil pa gyud siya sa mga top 10 best lechoneros sa recently Cebu Lechon Festival gikan sa City of Carcar. Okay, now let's welcome her. Topa na. Best in crispy ni. Ato jud tilawon kun unsa jud kalami ang iyang lechon og ingon nila perti jud kunong crispy ha. Grabe o crispy. Og syempre gimingan ko Carcar lechon atong tilawan. Oh, grabe. Syempre mukaon pud ta og mag-warm up ta sa isa sa mga pinakasikat na chicharonan. Nga pinumurag aping na akong gilap-lap. Mong kuyugi ko ani sa video kay sa katapusan iatag na ko sa inyo ang journey sa pampainit sa akong tangkugo. Oh, grabe. Kabalo mo, kung ari mo sa City of Carcar, syempre, known din na siya sa iyang lechon tungod sa wide or abunda ng mga stock, mga pork diri syempre, isa ni sa mga sinaunang lechonero diri sa Cebu. Kaya ipanghambog nila ilang traditional way nga maglechon o maghatag og lechon kalipay o kalami sa atua. Labi na sa mga turista, sa mga dayo, mobiyahe padung north. O syempre, sa katong nag-crave og mga lechon, mao nang atong gyud atuon. But first stop nato moari sa ta sa isa sa mga sikat na chicharonan diri, atong tilawan ang ilang chicharon ug mga delicacy. So kani diri dol naata diri sa kanang murag chicharon station ug chicharonan diri sa Carcar. Daghan kay diri mga food stalls na namaligya og mga chicharon, delicacies, miski unsa. So isa sa atong atuon isang sikat na chicharonan si Earl John. Tara ato atuon. Naata diri sa poblasyon Carcar, mao na siya ang Diversion Road kana padung Barile, diri isa katong new road dito padung Sibunga. So diri is padung dito sa kato street dito, padung na dito sa Rotonda sa Carcar, mao na yung McDonald's. Na diri nga side, mao ni ang mga naghile-hilera ng mga chicharon. Samaan niyo. Na diri si Flortazar, na diri si Luis Chicharon, si Matmat Chicharon, na diri. Grabe, tanawa dulo, na sila bungtod chicharon diri. Nata diri sa Luis Chicharon. Unsay kailan na ni Luis Chicharon dito sa Pikas? Kailan timpla? Kailan tagiya? Siyempre, before tamo adto sa Earl John, so nakapit na diri, nakasuki na po na ako sila si Luis Chicharon. Napod ko yung vlog ani sa una. So, hello, namin bungto. Uy, saan na? Free taste? Free taste, sir. Grabe, free taste na eh. Free taste. Diyos ko, tanawa. Kabaga sa tambok. Murag akong aping. Diyos ko, murag ngalang-ngalam. Siguro nina ako. Tilaw na to, be. Uy, init pala gini. Init agad, sir. Bago ba luto? Yes, sir. Ikaw idol, ano ba? Init pa kayo. Lamig sa parat-parat. Ay, init pa ba? Mura bago pang gihaw-as or gikuha, gikan sa lutuanan. Grabe ka solid. Ngayon, Luis Chicharon. Ano sa man ni? Luis Chicharon 1? Or Luis Chicharon 2? Yes, Wanda. Mo na yung Luis Chicharon, the original. So, ari mo dire. Mo na akong gi-vlog sa una. Iya, kay remember ko nimo. Ay, lami. Buyag. Lami. Init pa, sir. Grabe na pa uwil ba? Mura kag nagpritog lechon kawali. Ay, dula ni. Ganahan mong palit chicharon, init at chicharon, isa na si Luis na imong arayon. Arayon mo din Luis. Thank you ha. Yan atong atuon, syempre, ang gig-vlog sa atong amigo nga vlogger, si Kalman na vlogger, si Earl John Special Crispy Chicharon and Delicacies. So ato tanawon be. Oh, naa siya'y banana chips, naa siya'y utap. Dagan kayo dol. Naa siya'y shamrock, no? Shamrock man sikat na utap brand. Tapos siya mga bongbong delicacies, mga biskotso. Uy, solid amo tanan klase ng mga delicacies dito sa Visayas na naman sila. Napod sila aning piyaya, na bongbong siya pon siya piyaya. Na siya idol from the North Sea. Na siya titays, na siya titay Rosquillos. O syempre na siya mga kaykay, uban pa Salvaro. Napod siya Salvaro ay. Solid. From Bohol with Love, peanut kisses. Syempre, napod siya diri special peanut roll. Kani brittle na siya sama sa imong heart, brittle. Ya syempre napod diri iyahang unsa man ni mamon. Mamon crispy mamon lami ni. Napod siya mango pudding
candy. Oh my goodness, kalami. Isa sa mga idol nato, ampaw. Ampaw mo siguro ka. Siyempre napod siya yung mga hopya o uban ng mga delicacies na pa dito sa sulod, daghan kaayo. Sa gadagan niya varieties ng maligya, matukan jud kay madugay ani so ay kaguol na sila tubig. Ug mao na gyud ni ang iyang chicharon na siya diri unod. Nawa oh, napod siya spicy ug pampaslide coconut nectar vinegar. Daghan nag-ingon jud nako nga lamian jud kay mo diri. Daghan mo comment sa ako ang ari ni Earl Jan kay lami ko na ang chicharon. Unsa nakatinuod ba? Tinuod na sa sir, 100% yun sa tinuod. 100% yun? Lahi na yun siya sa timpla. Mao ba? Oh. Sige, unsay paagi ni tagpilay mo chicharon? Tag 900 ang kilo, pwede na to siya i-buy 1/4 ang kwan para dili siya makausaw ang limon. Siya sample sa 1/4. So mo yung 1/4. Oh, 225 na siya sir. Daghan na siya. Ah. Oh, idol Roy. Nasa 3 spices sir, mo sa different spices. Tagpila po ning spicy. Same price na po siya sir. Same price ra gid siya. Ah. Buwa jud kaayo tanaw mo. Oh, yes sir. Gusto murag ma-feel ko na kung pilit ni sa ko ngala-ngala og tutunlan. So kani 225 gyapon ni. Yes sir. Ah, ninduta. Oy, naku matukan ko sa may buhaton ninyo. Narami tubig dito sir. Ano tubig maayo, sige sige. Pero wala mo lechon dire. Wala sir, naragi dito sa diverting farm. Okay ra makaon ko daan og chicharon niya, maglechon ko niya, di na makadaot. Dili na sir, naramay new block dito sa unahan. Pharmacy dai. Sige sige. I-try lang sir oh, para di ka makamasa. Uy, free taste! Na free taste! Ay, ka nice! Uy! Lahi na kita pinta dito. Sige daw, usay oras mo mag-abli dire? 7:30 open na. 7:30 AM. Everyday mo dire? Yes sir. Ana mo everyday gyud, walay absent. Bawal. Ah, okay. Then holiday na. Sige, sige. Dol, gitagaan tag free taste there sa Earl Jan before ka mo palit. Tagaan sa tag free taste sa Luis na chicharon, original Luis chicharon. So, marag, minit na gyud. Huwag na to ni. Kato ganina kay Luis, nato yung unod. Lami ko siya, bagong luto. Kani is pure panit. Seriously. Nga binumurag aping na akong lap-lap. Dahil na, order ko. Isang kilo. Ha? Gana na te. Oy, wala na yung vlogger-vlogger te? 1/4. Okay, gitimbang na oh. Gitimbang na dito. Okay, gipakapinan pa na ha, 1/4, pakapinan pa jud na idol sa ate ay. Mo na gini. Dol, so nakakuha lang ta sa atong 1/4 nga chicharon. Kung ganahan mo order online mo nilang number, tanawa lang ilang number sa Earl Jan. Lami ilang chicharon ha, way bakak so nakatilawan na nato lami. So dili sa ta mo kaon chicharon, unya na ito ni kaunon kay mukaan pa tag lechon. Tara mo adto na ta. Thank you. Dol, nyari na ta sa Tri Kings Lechonan. So isa ni sa mga lechonan stalls diri sa Karkar. So manatag kaon og chicharon nya nanginit-init na gamay. So kuwang pa ang kainit sa tutong kogo. So ari na ta, excited na ta mong kaon sa lechon. Ipakita na ko sa inyo unsay naa sa sulod. So nakanindot ani diri daghan kay naghile-hilera ng mga lechon stalls. Dili ra lechon, napoy mga chicharon. Nakanindot sa nila dol, naa sila diri mga lutong bahay sama sa lechon paksiw, naa sila lechon paksiw, naa sila inununan, lato, seafoods, paklay isa sa akong idol para di ka mahilisan. Pero adlaw, paklay humba, napod sila sweet and sour, guso. Siyempre napod sila fresh pa sa imo, ilang fresh lumpia, turtang talong. Napod sila kinilaw, mga fried utan, siyempre napod sila ngalang o gulay. Aladol, napod sila larang, napod sila tinulang nga isda. So perfect pang slide sa lechon sa baba. Dili tulad na sila tinula. O syempre napod sila dinuguan. Nindot sa napampaslide. So ang lechon dol, na nagilelechon no. Ay, narang lechon bad, tanaw ako. Sus, murag tanan party gid crispy, sinaw pa sa imong agtang. So ang kaning Tri Kings dol, ilado sa ni Sensei ka crispy, nani si sekreto sa pagpa-crispy. Nana, nagsugod na ang chop sa ang lechon, crispy kaayo. Mainta na, ay, wala mo ko nang hayo og free taste. Pero tagaan ko, free taste na di free taste diri. Salamat ha. Natay free taste diri sa Tri Kings diri sa Karkar. Kung kanindot diri, pwede puso na lang paliton ya free taste na akong kuanon. Pwede sa... Konsensya mo sa ta. Ay, kadami ka panik ba? 800. Parap. Mura nagsudan. Excited na ko, tara. Oh, grabe.
sad sir. Nagpila man ang kilo sa tong lechon dire. 800. Pila te? 800. Oh, 800 di diri mo rato no. Para to rin Umiyaw. sir. So asa man inyong asa mo tig lechon te dire ra? Oh, sa balay sir. Sa balay ra te. Amo ba? Ikaw gitigtad-tad dire te? Duha mi sir. Ha? Puli-puli. Duha mo. Nya pero usahay karon Ako ang ikaw schedule karon. is kuan. Pwedis Ah. birthday Sabado. Imong bana hadlok jud nimo no. This. Hadlok no? Di mahadlo kay isog sad. Isog sad. Ganam diet man ta ko mag seafoods lang sa ko karon, di lang sa ko maglechon okay ra? Pwede ra sir. Ay ayaw gigot Ikaw, ganahan ko kasi maglechon. ganahan ka maglechon. Ay man wag ganahan ko maglechon gyapon oy, way gyapon diet man ta karon oy. Sige te, mo order ko te mga 1 sige, kilo sir. kapin. Ba mao na ni te. Para imong order sir. Uy, salamat te kagwapa ni te. Kayo. Muro mag ikaw. Te, unsay oras mo mag-abli dire? 5 a.m. sir until 4 or to 5 p.m. Ah, sumabtan mo gabi mahapon sa do Yes, sa hay. sir. So depende sa lechon. Sa halin. Oh. Sa Domingo, unsay pila ka lechon ninyo mahurot per Domingo? Kung na okasyon sir, naay unom, Unom? lima, depende. Ah, depende. Yes, So sir. sa maabot siya unom. Oh. Pero naasan mo weekdays dire? Yes sir na. Ah, sige. Te, excited na kay ko sa lechon, humot na kayo o murag dili na okay ra ni sa tuhod o sa tungkugo. Okay ra na, sir. Sige, salamat. At least na-encourage ko. Salamat eh. Salamat. Kanang kinilaw day sa isda day. Ayaw na sis, okay ra. Ay, siyempre, naanatong mga pagkaon sa tutubangan. Ato sa sugdan og cheers. Mao na ato ang Coke Zero with bugnaw nga ice. Ay, mao ni mga papahili sa imong tambok. Susugdan nato silang dinuguan. Mao ni lang ipahambog ng dinuguan dol. So atong tilawan at that maling ka-creamy tapos na lapot siya kaayo. Di ba man nindot ganahan ninyo mga lapot-lapot? Lami gyud. Importante sa dinuguan, walay lang si. Maski laman loob pa na walay lang si. Nya nakanindot spicy siya dol. Yang aroma sa sibuyas na agyapon no. Lami, parat-parat, walay aslom, walay lang si. Good job. Sunod na pod, ari na po ta sa ilang lechon. Mag-crispy check ta kay may ilang pang hambog si Tri Kings. Crispy daw kuno kaayo, brad. Look at that, magic. Cheers, be. Ayun. Dol, ang panit ni Tri Kings, grabe ka crispy. Bro, adyo ko niya damang nga walay crispy nga part ba? Dol, butangan na to siya og sagbot. Mas mayo ng sagbot para healthy. Ang kanindot ani yang sibuyas dol, murag lata na jud kaayo. Nay. Ya, butangan na to atsara para di kay ngilngig. O, di ba? Cheers. Ay, kalami ba yun? Pinta juga, makapuso juga. Kaya ano, parat-parat ang ilahang panit mo ninindot. Next, napod ka na ilahang kinilaw na isda. Kinilaw na isda, I think tamban siya. Or more flying fish. Kuha ko na sa'yo. Murag na siya sagol nga panit or natagak ng panit. Ano? Na siya sibuyas, na siya luya, pepino, o napod siya kamatis. Hindot kinilaw, pawas bidli yun sa lechon. Gwapo na himo mo sausawan. Kaya ano, parat-parat niya aslog. Karon, kuha na tag-unod ba eh? Kuha tag-unod rin na part. Look at that. Oh my. Sus, tabang. Abe, yut lechon, parat-parat. Nya, masibuyas siya. Humok ang unod. Okay ra, juicy food. Kulang parat-parat. Karon atong buhaton.
Butangan na to siya og spicy sauce. Na sila yung sauce na spicy. Ne. So atong buhaton dol. Yabhan nato ni siya dol. Okay? Butangan og ilang spicy sauce be. Kung nausab og ang flavor. Wow, look at that. Wow, grabe. Kakal yun. Dol, lahi nga engagement ng ilang chili sauce. Lahi siya, di siya kanang atong common nga chili sauce. Mura siya kanang giluto bitaw nga sabaw sa lechon, kadaghan og sibuyas, nay sili. Tapos dili siya oily, di siya ngilingig. Mao na yung flavor. Mura siya kanang nay parat nga wala ibitsin, mura inana bitaw nga lasa. Solid. Na sila suka diri, try king suka. Tumbuhaton be. Tara na to ni try king suka. Wala naman ko sa usawan, tipid tag sudlanan. Cheers be. Kani. Mao niya ang asawa, nakita na niya. Si Paris, ano ba eh? Nami, spicy, may pakahimong asuka. Dapat kani. Dol, mag-hidol lechon sushi na ta. Kuha tag puso. Ay, kuha tag unod. Ya, butangan na to o gamay nga kinilaw. So, gamay, kadaghan anak. Butangan na to o atsara with ampalaya para healthy. Siyempre, butangan na to o mahiwagang panit. Butangan na to gamay nga lamas nga nadugmok. And siyempre, butangan na to og dinuguan. Unsa naman ni, uy, murom ni glamaw. Diyos ko. And siyempre, ilang suka bay. Oh, mo ni ang ultimate idol sushi. Ay, nako. Cheers. Lahi ang experience ni Karkar Lechon. Lahi ang ilang culture, lahi ang lasa, lahi sa Cebu, sa Talisay, Liloan. Na sila own good, distinct taste. Ilahag yun. Ang lechon tradition nila na maintain. Na sila sauce, na ilang specialty, nga mo yung sausaw. Ilang mga engagement sila mga pagkaon. Solid kayo, kuwari kag Karkar. Worth it good siya. Cebuano or Karkar style lechon. Solid kayo. Yung na food trip itong gihanap. So, maayo ni si Strike Kings, crispy ang panit. Dili ta maulawan ani panghambog sa nga lechon. Hanap ka pataglaan food trip. Cheers, Coke Zero kay nagkayat ta.